Kay mangutana ko mahitungod anang kuan mo ba sa kaning sitwasyon nimo nga inaani ngano na inaani ka nga giunsa ka pagbarang. Asa man gid day nagsugod nga nangun ani ka. Sa barang ba nganong katong unsang kuan na hinumdum ba ka to ma? Wala na? Bugol ko eh. Wala na kakahinumdum atong kanus ka gibarang? Kasing ano? Unsa may pilmero nga gibati nimo ani? Unsa pilmero nga gibati nimo nga pagbarang? Nangalimot ako ato eh. Nangalimot na ka atong problema. Pero kaning inaani nimo nga pudpud madili gid ingon nga kanang kay matod tayo nga sa doktor diabetes medyo kuno nimong sakit. Oh, nya. Gibarang man ka. Asosyado gini mo barang katong gipahuot ka. Bisan sa tabas imong sanina o na tabason imong sanina para mahubo. May dako imong lawas. Hinana siya. Ha? Kapoy na ka? Ha? Higdaon ka? Saan ko niya? Ha? Ay, ko niya. Ani pa init ka ganina? Ha? Dili na lang kang istorya. Matungod ana. Kita mag-istorya na may tungod ana. Anong barang? Saan ka na? Barang ba barang? Anong gibarang gyud ka? Anong gibarang?